Salmo Kapitulo 26. Ipaila o Ginoo nga wala ako'y salak, kay matarong man ang akong binuhatan ug nisalig ako kanimo sa hingpit. Susiha og sulay ako o Ginoo, ususiha ang akong mga tinguha og mga huna-huna. Ang gugma mong walay paglubad, naguban ka nako, og nagmatinumanon gayud ako kanimo. Dili ako makiguban sa mga taong limbungan, og dili ako makigsandurot sa mga tigpakaaron ingnon. Gilikay ako sa pagpakiguban sa mga taong daotan, og ang pagpakighugoy-hugoy sa mga dili matarong. Naghunaw ako kay wala ako'y sala, og nagsimba libot sa imong halaran o Ginoo. Nag-awit akong pagpasalamat o gisaysay ko ang tanan mong buhat nga katingalahan. Gihigugma ko o Ginoo ang imong puloy-anan. Ang dapit diin anaa ang imong himaya. Ayaw akong laglaga uban sa mga makasasala, og ipahilayo ako sa dangatan sa mga mamumuno. Sa mga tawo nga kanunay nagbuhat og daotan ug andam sa pagdawat og suborno. Kay sa akong bahin gibuhat ko ang matarong. Busa luwasa og ili kaluy-i in taon ako. Nagbarog ako layo sa katalagman uban sa nagsimba nga katauhan daigon ko ang Ginoo.